Mao ni ang atong madungog kanunay kada ikaduhang adlaw sa Misa de Gallo. Ang ebanghelyo maghisgot og kaliwatan ni Hesus. Ang una aning gipamatud-an nga si Hesus matuod gyud nga tao. Kay kung tao kang tinuod, naa jud kay masubay nga kaliwatan. Pero di ka tinuod nga tao, kalit lang kag tunga, wa kay masubay nga kaliwatan. Mao na nga si Hesus gitawag yung matuod nga Dios og matuod nga tao. Agree mo? Disagree? Kamo, unsama mo, tinuod mo nga tao? Naamoy mga kaliwat? Nahigugma mo sa inyong kaliwat? Wa niyo libak-libaka? Mga buangon ra ba kay mo mga naong? Liwat sad mo sa inyong mga kaliwat. Kusog ra ba kay tamin? Kana, kaliwat ra ba? Sus, kaliwat na ni Kwan. Nabit, kaning among kaliwat, ni mga ubod, sikat kay mediri sa Guadalupe. Dini Cebu City. Kana dihang loyo simbahan, bisag palibot simbahan, ngadto ginasnapo, ngadto bukid, naabot sa among lugar sa Kahugan, ngadto pa sangko pa dito sa Bunbon, ngadto sa sana Biasong, ngadto gis bukid ba? Porting ubod diha. Nga ubod. Susiha lang niya ninyo unsa kabuutan ang among mga kaliwat. Di kalikayan nga kining atong mga kaliwat na ay buutan na asay buangon. Kinsa dinhi nga moingon akong kaliwat pulos gyud buutan. Sakang kamot. Wano? Nay buangon oy, bisag mohisgot lang kadaan karon kanang imong kaliwat nga naa gapuyo silingan ninyo. Muunay mo sa naglibak nimo. Muunay mo sa nagdaot nimo. Ana. Pero wa magpasabot nga naatay kaliwat nga mga bati nga mabati tang tanan. Wa sad magpasabot nga nakay kaliwat nga nindot buutan Diosnon nga kamusang tanan pulo sa gyud mo Diosnon og buutan. Ngano man kay maunay kamatuoran sa tao. Ang tao limitado gyud. Naagid tay limitasyon. Nya kay niya may yawa sa kalibutan, ang atong limitasyon, ang atong kahuyangan, maunay sigihan og tintal sa yawa aron nga maguba ang atong kinabuhi. Kani si Abraham, buutan kini si Abraham, buutan jud gayo. Kani si Jacob, medyo may pagka buangon ig jutay kaning iyang anak. Iyang gilansisan tong iyang igsuon, kuyog sang iyang mama, pero siya mo'y gihimong tuburan sa 12 ka managsuon diin nabilong si Huda. Nya si Huda maoy gitagna sa mga propeta diri sa unang pagbasa nga maoy mohari anha magsukad niya ang matuod nga hari nga maghari sa tibuok katawhan. Matud pas unang pagbasa. Pero ang iyang papa, nangilad to. Giilad nila ang blessing sa ilang amahan nga si Isaac, si Jacob. Abraham, Isaac, niya Jacob. Sayop manong kuhak ni Abraham, ditso manong Jacob. Apuhan is Abraham ni Jacob. Ang iyang papa si Isaac. Si Isaac, buutan sa to si Isaac. Buutan to. Si Jacob, medyo lagi may pagkakuan pero nabuutan po to nadugay sa Jacob, nabuutan niya dinhi mga gipanghisgutan nga gipang close o inyong basahon nga gipang close parenthesis si Tamar ang ilang inahan napadiri si Rahab ang iyang inahan si Ruth mao ang iyang inahan gipang close parenthesis kay ngano man dili ni sila mga kauban sa lahi nga Israelita. Natakip ba murag tungod kay napangasawa sila gi-highlight nya ang kaning gipang-highlight either foreigner or makasasala. Dunay di lang nako hisgutan kay basig inyong libakon. Duna dinhi nga gi-close parenthesis nga prostitute nya napangasawa siya sa
Israelita nga gitugutan sa Ginoo nga mao'y tuburan sa Mesiyas. 28 generations pa before natao si Jesus, giplano na sa Ginoo daan, pero ang iyang napangasawa prostitute. No, nindot no. Muna ka ng inyong anak, baka makapamana gani na og adik, ayaw paghunahuna nga mao na ginay katapusas kalibutan. Basig mao na ang kanang adik, mao na gada sa similya nga mahimong manluluwas sa inyong kaliwatan. No. Adik yapon mo moto. Kay kita god ini ka, bati na. Bati na. Ayaw idahig kay nagi-apil na dinhi. Gani si Jesus ba? Kinsa may iyang mama? Si Maria. Pero ang gihisgutan diri nibalikin si Jacob mao ang amahan ni Jose, ang bana ni Maria nga mao'y inahan ni Jesus nga ginganlag Mesiyas. Si Jose nga papa ni Jesus mao ang kaliwat ni Hari David nga gitagna sa mga propeta nga ang mahimong hari sa Israel mao ang kaliwat ni Hari David. Pero ang iyang mama dili kaliwat sa lineage ni Hari David. So si Maria natakpik lang sa planos Ginoo, sa original plans Ginoo. Hay may natapik si Maria. Lagi. Original nga planos Ginoo si David man, nya si Maria di man kaliwat ni Hari David. Si Jose man, nya si Jose kay unsa man na di man tumoy biological father ni Jesus. Ama-ama raman to. Di sa ato pa si Jesus di ay adopted ra siya sa original lineage sa Mesiyas, na adopted siya. Dili siya gyud by blood nga kaliwat ni Hari David. Kakuha mo? Ana. Nya nganong mao man ni nahitabo? Nganong ang adopted nahimo man noong mao'y hari sa tibuok Israel? Musugot mo, ang inyong adopted child mao na noy magbuot sa tanan ninyong katigayunan. Nya ang imo na nung by blood nga mga anak mao na noy iyang himuong under niya. Sugot mo na. Uy. Ako sugot ko basta buotan lang. Si Jesus buotan man. Ngano man nga gihimo man is Ginoo aron pagpruiba nato nga ayaw himo ang rason nga tungod kay ikaw ubos og kahimtang, tungod kay ikaw bati og kagikan, di na ka mahimong balaan. Kay kita gud pasanginlan man gud nato atong katiguangan, mao nang uso kayo na nga sakto man unta pero sayop ang panghunahuna, healing the family tree. Ang hunahuna nato ng healing the family tree, pamisahan ni nako haron ko matangtang ning ilang contamination sa bati nilang binuhatan nga rin ako aron ko mabuutan. Buangon gyud ka. Unsa may healing the family tree nga tinud-anay? Nga motuo ka nga bisan pagbati kag kaliwatan, bisan pagdaghan kag mga kasakit karon bunga sa binuhatan sa imong mga lolo ug lolo sa imong lolo, mahimo ra gid nang mabalaan ka. Kana ano man daig na kay daghang sakit, bunga kuno na sa silot sa imong mga lolo nga tuas impierno. Nya mo nang niigo nimo ang sakit, di ka mahimong balaan bisag masakiton ka. Mahimo dili. Unya nganong magsige pa man kag gumbol nga nasakit ko tungod ana, na cancer ko tungod ana, ato ginang pamisahan aron maayo akong cancer. Ngano man na kay cancer, di ka mahimong balaan. Mahimo dili. Sige kag kahagbong sa board exam kay bugo kay ka, kay daliwat ka atong imong mga katigulangan nga bugo sa kayo. Nya imo dayong pamisahan, healing the family tree para ma-bright ka. Ngano man day bugo ka, di ka mahimong balaan. Mahimo dili. Mahimo man day. Ay latos lag pasanginli. Labaw tanan ayaw gyud pagpamisa tungod kay bati kag naong, kay bati tog naong imong mga kaliwatan aron mo nindot imong naong. Sobra na sad nang imong gibuhat. Nganom day bati kag naong, nganom man day ikaw mo'y pinakabatig naong sama ni akong naong, di ka mahimong balaan. Musikat ng ika sa Facebook. Bisag bati kag naong, nganom day.
Unsa may importante? Nga mo desisyon ka nga matuman, bahala nag-unsay kahimtang, matuman ang giingon sa atong tubag sa Salmo Responsorio. Unsa may tubag nato? Ang katarong, lambo siyang panahon, hingpit hangtod sa kahangturan. Ang katarong, mulambo siyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. Bahala nag-unsay imong kahimtang, pagtinarong. Desisyon sa pagtinarong. Sunda ang kinabuhi ni Hesus, ni Maria ug ni Jose, ang Sagrada Pamilya, nga mo'y atong i-magnify aning bilin. Ayaw pasangil nga tungod kay ang imong inahan, buangon, mabuangon sa ka kay naliwat ka niya, niya imo ding pamisahan aron matangtang ang imong bandage ngadto niya. No. Makahimo ra jud ka pagdesisyon. Medyo sakit-sakit lang. Tingali lisod-lisod ang imo. Sama ni Hesus, ang paghimo niya tinarong, nalansang gid siya sa krus. Lisod-lisod ba yana? Kaya ang iyang kaliwat, mao may nilansang niya sa krus ang mga Hudiyo. Kaliwat man to niya. Adinon siya kaliwat ato kay adapted lagi. Agilansang siya sa cross. Lisod-lisod lang. Pero nilambo gyud ang katarong ug ang kalinaw. Na hindi magmalinaw, nga wa man siya musukol. Kamusad, libakon, dahil man sa mo sukol ug libak. Sa among kaliwat dito, sa among kaliwat sa mga ubod, side sa kong papa, kami maoy usas mga ubos gyud. Sa una pa nga magsige mi og kanabang hangyo, mangutang, manghangyo kwarta, ana. Na ako'y mga kaliwat sa ngarang-arang pagkabutang, usahay si papa masinghagan, usahay ako mainsultuhan, ma-lockdown ka, maka-feel kang gi-lockdown. Sige lang yun, siging pangarga, ana, motos kog mangga, ana, karga sa ilang mga baligya. Pero amo na silang mga kaliwat. Ana, sige lang yun kog, tinarong, gihigugmar sa nako sila, ana. Ni bali masang panahon, karon ako na sa dakog kolekta, sila na sa dito, gamay-gamay ra. Ana, pila ra may ilang makolekta na, manguma ka diha, negosyo ka, lopigs, dupa-dupa. Layo na kayong distansya. Pero ang akong kasing-kasing, wa ko maghisgot nga, kamus una, inyo kong isulto, sa una, di ko nyo ang kunon kayo, sa una, inyo lang kong sika-sikaan, sa una, himuon lang ko ninyong, wa ko maghunahuna na. Ang akong ginahuna, apil tang tanan, kining akong gidupa-dupa din, do na magini makuha, labi na rong buntaga, kanang, ako ning iapil tanan. Bahala na ng kaliwat nga karon pa nagpaila. Na sa mga kaliwat nga karon pa nagpaila kaysa una mahadlok pa mang muangkon. No, kay naong pa lang nako daan, why muangkon kayo? Anya karon medyo na naman ade angkon gyud. Anya angayan ba na nga ato pa ginang subay-subayon? Ayaw na lang oy. Ana higugmaan na lang na. Tagain na lang na sa imong pagmahal o masulbad na ng tanang problema. Ayaw na lang pagsigig subay-subay na kanang mga ginikanan ana, kanang imong lolo, sus, nahimo ng pobre, kay tungod pa na ng inyong kanang lolo aning igsuon niya, kanang inyong mga igagaw niya, mangingilog na yuta, ang kabahinanan, giilog ana, mga buangon na tudluan pag nimo, hangtod mag-away na lang sa noon sila, kana dia inyo man tanang yuta, kana yuta man kabahinanan man atong imong lolo, giilog ka na mga buang-buang dagko. Nana nagpahimos ang mga buang-buang ay. Uga pala na nila gyud iluga. Di ka maingon ani. Di ta maingon ani. Magsige sa animal, mga animal ning igagawa, mga animal ning igagawa. Ini ka kita. Nya labi nag naa sa batasan nga. Naong baya murag wa mangilog yuta. Wa na. Mag-away na atong kaliwatan. Nya mulambo pa ang kalinaw. Wa na. Mao na pagtinarong na lang, higugmaan na lang, puyiin na lang ang gugma, ang pagpasaylo, ang pagdinawatay. Hasta gani si Kristo ug si Maria nga natapik lang didto niya ng kaliwat ni David. Ang kaliwat ni David mo'y milansang niya sa krus. Iyang kaliwat, iya gyapong gihigugma og diha dapita nahimo nahitabo ang kaluwasan. Maghigugma ay ra gid ta. Sige, lingian ang imong tupad. Sa musugot kag sa dili kaliwat ginaanimo sa mata sa Ginoo ingna kuno gihigugma ti ka. Ana nya moingon sa imong tupad suluha uroy
Sige na manindog na ta.